makagastos dagdag. Pero sa Pampers Pants mas sulit, less lawlaw kaya less palit. Sa Pampers Pants mas sulit, less lawlaw kaya less palit. Re-wet versus cheaper diapers, large size, SRP per pad. Bali na sa Pampers Pants. Ayos na ang rayuma ko. Sa Rayuma, mas magaling ang iskalan, tanggal ang sakit pati maga, kaya mas masaya. Try nyo na! Mas magaling gamot na to. Unilab yan. May anti-maga ang iskalan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of iskalan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang akong nanay, walay sama ang kakugihan. Si mama, walay ginaatrasan. Para kang mami, walay imposible. Pag-undang na ang tanan, siya, gulang gihapon. Ang kauban nila, Champion Supra Power. ang among most powerful whitening formula aron sa puti nga walay bilin-bilin. Kini ang kauban sa mga suprananay. Champion Supra Power. Ang puting walang pakas ay ayon sa test gamit ang putik, ice cream at dugo sa polycotton. Champion Supra Powder Detergent Bar and Powder. Iladong di kalidad sa kalimpyo so ka 1977. 5 pesos SRP lang kada sachet. Merienda time! Himo ang panang pandesal, butang igpan palaman. Kami saya, put kaya. Best Foods, Best Foods! Kung Best Foods Mayo ang kauban. Best Foods Mayo. Tamis saya, abot kaya. Papalitar akong dishwashing liquid. Katong kalamansi ha? 1,000 pesos. What? Kauban ng doctor's fees ug antibiotic. Macy's, kung kalamansi dishwashing liquid ang pangitan nimo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Makalamansi o lemon man, parehong may antibac. Adunay double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo o bakterya. E dito na ko sa kalamansing may antibac. Smart dishwashing liquid. Tanggaling-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Okay, niya nausab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ang makauban nato din sa istasyon ng atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, dugusab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Okay, pasiunang batimbaya sa gihapon no, sa atong amahan dinhi sa istasyon, ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, ubana sa iyang mga kaubang baga radyoman. Okay, gatong pizza karon, pizza 26, no? Pizza 26 sa bulan sa Hulyo paghihapon ta. Tuig 2020. Okay, now sa miaging Domingo, ako man tong gisaad ninyo nga mo balik na punta sa kining day of worship, no? Pero nakahukom ta nga o di sa nato to idretso pagpadayon kay naapod tay dapat i-remind pod no alang sa mga nakahibalo na, murag reminder na lang ni siya. Pero alang sa mga bag-o o wa pa gyud masayod ani, so para gyud ni kaayo nila, no? O sa ato mga igsuon. Unsa may background aning atong ano ni aman ta dire. Okay. Okay. Now, si Veritas, kining inyong alagad no, sa maong tulumanon, kahayag sa pagtuong Katoliko. Technically, now, wala yung ko'y authority, no? Wala ko'y katungod nga mo preach o mo sangyaw. Tungod kay, kung basahon na to ang pahayag o giasoy ni San Pablo sa Roma Kapitulo 10, versikulo 15, unsaon man kuno pag sangyaw o pagwali kung wala kagipadala o gisent
Ambot pasabot ana unsaon man nimo pagsangyaw o pag hatag og mensahe kung wa ka gi-authorize. No. Siguro makaingon mo nga kinahanglan pa din nag-i-authorize. Okay. Now, kinahanglan pa gyud kay bisan sa atong gobyerno. Dili man ka iilhon nga mahimo ang abogado kung dili ka mo agi og proseso. Kinahanglan tagaan mo yung kag lisensya. Unya, dili man ka makakuhaan ng lisensya kung dili po ka mo follow, musunod sa unsig kinahanglan para makabaton kag lisensya. Di ba? Sa abogasya, mo eskwela sa ka. Dayon mo take ka og bar examination para mahimo kang abogado. Kinahanglan pagali nga mo pass ka sa examination. Ay yung ka ilhon nga abogado. Mo oath pagali ka. Apay oath taking ana. So mao na. Na unsa may katuyuan ana nganong muhatag man gyud og authority para nga dili ta magkalanrakas. Ngano man kay kung bisan kinsa na mo basa og balaod dayon mo claim dayong abogado na siya unsa man day mo mahitabuan. Okay. Labi na nga dili ra ba dayon magparehas og sabot anang balaod. Di ba? Bisan mga abogado no nga parehas og nga libro sa balaod nga gibasa pero nganong magdebate man. Di ba? So, mao ra sab